Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanino. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa nining adlawng Sabado. Unya atong padayong iampo pinaagi kaniya ang mga grasya sa kalinaw, hustisya ug kaangayan sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Mahunong na unta ning mga kagubot labi na ning pangurakot aning dagko kaayong kantidad nga nakapaut-ut ug maayo nato isip mga Pilipinos labi na gyud sa mga kabus natong kaigsuonan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning pagpamalit og slots sa atong projects dinhi hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug panalipod sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga buhat ug hunahuna. Apan karon pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, gipasiguli kamo sa Dios ngadto kaniya aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa Ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon ining Ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. pamatia ang akong pagampo. Patalinghugi ang mga pulong sa akong
pagbaba. Ang Diyos maugayo, ang akong hinabang. Aniyang Diyos maong akong magtatabang. Ang Ginoo maoy nagabuhi ka nako. Maghalad ako kanimo nga mahinampon og sakripisyo. Daygon ko ang imong gahom o Ginoo tungod sa iyang kaayo. Ang Diyos maugayo, ang akong hinabang. Alleluia, alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga santa. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kuso-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Basin og dili kayo ninyo panasabtan nganong dunay pulong ang anak sa tao. Ningon si Kristo, ang anak sa tao mao'y magbuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Kinsa man ang iyang gipasabot nga anak sa tao? Kinsa na? Hindi man mo mutingog. Iyang gipasabot ana ang iyang kaugalingon kay gianak man siya og tao. Pero special siya, special child. Kay anak man siya sa Ginoo nga nagpakatao. Mo na ang usa sa iyang nga dinis kalibutan, Son of Man or anak sa tao. Ang emphasis ni Jesus mga igsuon na basta kabubuton ganis Ginoo, bisan pag nasupak na sa kabubuton sa tao, ato gid nang sundon.
Hindi, ligay mong tupad. Ingna, sige jud kag sunod sa Ginoo. Ingna ko no. Kana bang masupak na ba ang kabubuton sa Ginoo, masupak na gani, musukwahi na sa atong tawhanong balaod, tawhanong standards, tawhanon nga gusto, sunda gyud ang Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang musunod Dios Ginoo, taas ang kamot. Ang dili mo isa gasunod sa demonyo. Lagi, ana, isa. Ang di mo isa gasunod sa demonyo ha. O naagi pipilang wa gyud mo isa. At least honest mo nga sa inyo din pagsimba karon, demonyo inyong kuyog. Bitaw. Nganong wa man mo isa? Mauwaw mo isa? Ningon na bas Kristo, ang mauwaw nga mo angko nako din his kalibutan, ikauwaw sa nako atubangan sa akong amahan o mga anghel dito sa langit. Bantay mo diya. Giosbo na to be. Kinsay mo ingon, ako Lord, ako pader mo angkon gyud ko nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Taas ang kamot. Salamat, inyo nang gihinginlan ang yawa. Ang sunod na sang pangutana, tinuod ba gyud? Tinuod ba gyud ang inyong pag-isas kamo? Matod pa diri sa unang pagbasa, mahitabo gyud nga kamo higala sa Dios ug iyang panalipdan, mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahuptan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Di atong testingan. Naay kabubuton sa Dios nga nag-ingon, kung tamparuson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Niya ang standard sa tao nag-ingon, ayaw gyud padaog, inhustisya na, ikiha gyud. Buhaton ganyan, ikiha gyud na. Naatay balaod ana. Di karon, kinsa mang balaod imong sundon, kaning ikiha gyud aron siya pahamtangan og silot nang nagtamparos nimo, nag-physical abuse nimo, o sundo ni Mos Kristo nga nag-ingon, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kinsay mo sunod ni Kristo, taas ang kamot. Sige, kanang ni Isa mga igsoon, tamparos ako no. Sige na, kanang ni Isa ba, tamparos yun, kanang kusog yun. Oy, congratulations. Sige, ako lang mensyonon ang pipila ba kay di ma-mention tanan. Sige, naasay balaod sa Ginoo nga nag-ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang standard sa tao nag-ingon gyud ang utang dapat bayaran. Kinsay mo sunod sa Ginoo aning utang, taas sa kamot. Di maningil ba pamakak ha? Pamakak. Ay mga tulo na lang kabuok. So, na gitawag og selective pragmatic morality or religiosity. Ano bang magpili lang ta ba og unsay atong ganahas Ginoo? Ang di nato ganahan, Lord, wa ta diha. Unya ganahan ko kana Lord na. Ganahan kita nang moingon din, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Yes, Lord, I claim. Inigingos Ginoo, take up your cross and follow me. Lord, ayaw lang sa karon. Bugat na sad kay ni Lord, bugat na sad kay ni. Ana man ta, di ba? Na si Santiago, ang atong patron dinhi, wa gyud siya magdumili nga siya mao'y unang putlan sa liog among the 12 apostles ni Kristo. Siya'y unang naputlas liog. Lain na sang lingi si mong tupad ina okay ra nimo unahon kag putol sa liog. Okay ra ka, di ba moingon sa misa, ikaw lang ayaw pag-una-una na. Duha pa to kabuk akong gihisgutan, galisod na gani mo. Sige, aritaning ikatulo, naay gisulti si Kristo nga standard, ingon siya, bulahan kamong mga kabus. Ang standard sa kalibutan, bulahan kamong mga dato. Kinsay gustong mahimong kabus, taas ang kamot. Kanang nagdaning kamot yung ka ba? Naning kamot yung kang mahimong kabus. Sige. Kamong ni Isa, naamoy
100 pesos karon. Naamo. Oh, karong adlaw palit mog slot. Kamong tanan nga ni isa ha, kamong tanan ni isa, bantay mamakak mo ha. Bantay lang yon. Sige ra bala mog agi-agi na ato opisina, digin mo malit og slot. Kung moangkon ta nga bulahan day ang kabos, di kita ganahan mo tipig og daghang kwarta or kwarta. Di ta ganahan. Ang ato gyud ipaambit. Nya ang ato karong pamaagis pagpaambit og kwarta dinhi simbahan mao ang atong mga slots. Ang atong grace, kaning atong grace tag 100 pesos ra gid ni. Grace ba? Pila na may atong halin karon? Hinay kay niirog ang grace, no? 52,099 na kaslots ang atong halin, naapay 647,901 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,175 na sad ka challenges ang atong nadawat. May na lang ni pero hinay biya gyud og atong tan-awon. Nya ang ato sad nga kaning Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin iabot na sa 14,513 kaslots, naapay 85,487 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot gihapon. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 32 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pilay idugang ni mog palit karong adlaw or karong simanaha. Basig di sad mo kamaong mo palit no. Asa man sad mo palit pader. Mao ni ang pamaagi ha. Ang unang pamaagi ihatod diha sa atong opisina ang inyong slot. Bisag pila pa among dawaton. Nana. Nya ikaduhang pamaagi unsa man? Igka-Domingo naa na diha sa atong gawas ning atong simbahan dinis Compostela na ay mamaligya sa dihag slots diha gyapon apil sa opisina nya kung di gyud mo ana ka lugar halang diha na lang sa atong bank accounts. Tan-awan ning atong bank accounts dinhi. Although kanang atong San Vicente Ferrer Parish nga bank account ato na nang padong na nato i-close within this month kay ato na nang ilisan og Compostela na account. Pero padayon ra gid na siya usa. Or ihatag ninyo pinaagi sa atong GCash. Kaning atong gipakita dinhi mga GCash accounts, apil na ning ako, available kaayo. Open pa kaayo miron, dagko pa kay kuwang ang among GCash so pa ma-close. Or ipadala sa kwarta padala. Ana, bisag asa pa mong suukas kalibutan. Ipadala sa kwarta padala ako nang maklaim gawas lang sa Western Union kay dili naman ko kadawat ana kay gi-block nako. Ako pa ning balik-balik ko hisgot dinhi kay aron kamo sad inyo sa ning i-share ngadto sa inyong mga kaila sa gawas og dinhi gawas atong parokya nga pamalit mog slot. Imo bang mga parinti ba nga medyo may pagka-jusnon sad. Palit mog slot, among slots dire. Kay daghan pa kay mig ayuhonon, daghan pa kay mig tukuronon ana nga torong usas mga immediate nga himoonon atong tiwason ang atong kampanaryo nya sa ubos ana ang atong adoration chapel dako sana siyag magasto di na mo minus sa mga 1.5 million siguro atong magasto ana pilam na ka slots ang 1.5 million 15,000 ka slots. Ana. Nya pila may population sa dinhi sa Compostela. Naas mga 80,000. Daas mga estudyante. 80,000 more or less. Unya 15,000 naman itong gikinahanglan. Suruya na tanan dito. Baligya ig slot, siyaro inig kahapon di mo abot 15,000. No. Dayaw sa padiroy, maglungag pa man ko padir, manilhig pa ko, manglaba pa ko. Amo lagi na imong unahuna, awa gitay halin kay ani. Sa dinhi lang nas Compostela, nya pila may ato mga online parishioners.
Nag-average og sa ato rong YouTube daan nanas mga 265,000. Kani atong YouTube channel Padresiano Ubod. Anya, kung kining tanang subscribers mamalit nig slot, tagsa lang ka slot karong simanaha. Ang atong gikinahanglan kay 15,000 raman. Porting sobra ha. Unsaon man natong sobra? Ihapak sa na natong atos grace. Makuha na ni tanan. Daghan na kay tag mahimo. Ug unsa man ni ang tawag ni ini? Gitawag ni siya kalambuan na Kristohanong kalambuan. Unsa man ning Kristohanong kalambuan mga igsoon? Kana bang magdungan tag saka. Dili magulhos-ulhos, dili sama karon na ay porting datua, di asay porting pobriha. Sa Pilipinas, kinsa may mas daghan ang porting datua o porting pobriha? Kay mo no? Anya unsa may hinungdan nga naay daghan kaayong porting pobriha nga Pilipinos nya naay jutay kaayo nga porting datua nga Pilipinos. Dili corruption oy. Dili kuwang ta sa desisyon pagsunod sa Ginoo. Pila may Katoliko sa Pilipinas? Naa sa mga 80% ang Katoliko. Pilay population sa Pilipinas? Naa sa mga 110 million, more or less. So pila may Katoliko ana? Naa sa mga 80, 85, 88 million. Kung kining 88 million magsunod Diyos Ginoo sa kamatuuran, dili mangurakot, dili magpabayad og kwarta panahos eleksyon, dili mo exercise anang bribery, magtinarong gid ni kaning 88 million. Unsa may mahitabo? Makapili tag mga leaders gikan aning 88 million nga mga buutan, dili mga kurakot. Mailisan ni ang mga buangon kaayo nga nagsigig pamalit og mga botos panahon sa eleksyon, bukbo og kwarta, bilyon-bilyon nga kwarta, ayuda left and right, aron lang yun mabutaran. Mawa ni sila. Kung magtininuod lang gining 88 or 80 million nga mga Pilipinos nga Katoliko, unya naa masay daghan, napamay Iglesia ni Cristo, naapa dihay mga Baptist, naapay mga daghan pa kaayong sikta nga Christians. Maabot kita nag mga 85 to 90% nga nakailag Ginoo, unyag mulihok kitang tanan. Mapaphaning mga yawanon. Pero kay wa man ta mulihok, maghuwat ra man ta, di man ta mo sangyaw, di sad ta mo pakita sama nilang Mother Teresa, samang San Roque, samang San Isidro Labrador, sama ni Pedro Calungsod, samang Lorenzo Ruiz o ni Santiago, San Vicente Ferrer, di man sad ta mulihok. Magsige ra man tayo, sila lang. Inaani ra manggug ko. Mosunod lang niya ako, sunod lang ko. Ana ra man ta, ang nagsigig lihok ang mga animal. Maoy kugihan kayo mo sa kasakag balay aron magdeal anang mga shabu, magsakasakag mga balay, magsigig post, magsigig himo anang mga porn aron tan-awon sa mga batan-on, magsigig influence anang mga pakita-kita anang mga lawas, gagmay na lang kay tabon aron tan-awon og sundon sa mga batan-on, maglaway sang mga tiguang, apil nang nagwali, usahay, nagsara noon mga once a day mga nana. Ug mao ni hari ang pagtulunan nga yawanon, ang kahakog. Bisan ang gudyas inyo gud tanawa inyo mga silingan, hapit na lang dili ka kaagisdan, daginutong yun ang daan na pitos kaayo, butangan pag yung atop, masango na ng imong agtang. Unya anha yun magtukod og tindahan kilid sa karsada. Asa naman mo barog ang namalit? Sud nas karsada.
peligro matapsingan na ang mga motor nga kusog sa kaymonagan. Nganong imo man dyan ang gipaduol sa kalsada ang kilid sa imong tindahan? Nya inigabli pa gid ang imong sari or sira-sira store. Ang iyang tabon mulapas na sa kalsada. Nganong inana man ka? Na Kristiyanos man ta ka, Katoliko man ta ka, ibutang nimo sa peligro ang imong isig katao. Kanang batasana nga di ka mo care sa safety sa imong isig katao, mao na ang batasan sa naghimo aning mga flood controls nga way pagpakabana kung unsay safety sa mga Pilipinos. Bahalag mabahaan mo diha basta sigurong ako. Mao ra nang batasana kanang imong sakyanan imong iparking diha sa karsada, iparking gid nimo. Bisan og naglisod na ang two-way nga karsada nahimo na lang one way, kay ikaw gid hay mo angkon anang lunaa nga di ra ba na imong gasto ra ba na sa publiko. Kanang batasana mo ni nakapaut-ut nato kasagarang nagbuhat ana mga Kristiyanos, mga Katoliko. Gipahimuslan sa mga buangon. Kay wa ta mo lihok. Sige, lingay mong tupad. Last na lang ning lingi. Ang di mo lingi, nagsunod sa demonyo. Sige. Lingi Yung na, din adyo ko mo parking o karsada. Yung na, din adyo ko mo parking o karsada. Bisag ka na lang. Ing na, ako nagyong tagaan o dakong agianan akong silingan. Ayaw pagsigig, pamiit anang dahan, hangtod magtakilid na lang ta. Ako gamisa kong patay, kapila na dyan ko nagmisag patay, inigso na asa mang namatyan. Nadiha pa dir, ha? Masuod ta, anak? Takilid intaw ko nga to pa doon, anak. Ang dako-dako, biasag ko. Naku, ang lungon, diin man giagi sa dito sluyo pa dir, dito giagi. Naku, unsa man ay agianan di sa sapa-sapa. Dito giagi sa sapa-sapa ang lungon, kaya di mamasod, kaya gikurang ang pinataas nga to. Nya igo ra mo takilid ang taon sa ang pagsuod sa lungon. Agi-agi to sa pasapa gibitad og pisi aron makasuod dito silang balay. Nako nya iniglubog sa adto na sa agi. Wa gyud mga kaluoy. Gipiit man to ninyo maayo. Nyag na isunog diha ron sa ang pagsuod sa bumbiro. Naay mga emergency, ihuog pa nimo ngadto sapa. Ingon ana tang mga Filipinos, most of us, sad to say. Pero si Kristo, tanawa si Kristo sa atong ebanghelyo, ako'y magbuot kinsay pakanon, kinsay dili. O kinsa may unahong pakaon ni Kristo, ang gigutom. Way balaod nga nagdili nga ang gigutom ayaw pakana bisan pag-adlaw igpapahulay. Matod pa ni San Pablo, in season and out of season, do your works of mercy. Do your love. In season and out of season. Abot sakto ba ning akong pagkutlo basta mo mga una. Pasabot, way gipiling oras, way gipiling lugar, basta tabangunon, paghinahanglan gani nga tawhanon, tabanga gidayon. So kung ang kabit sa imong bana, naglisod og panganak sa ilang unang anak, tabanga gidayon. Dadas ospital at timanag maayo aron maayo ang pagpanganak. O di ba? Nya kay di pa man nakapanglaba kay bag-o pa mang nanganak ikay panglaba. Ina kisa nang bulingon imong gilabahan day ay da ang kuanin taon oy ang kabit sa kong bana bag-ong nanganak. Sa unya ikaw, sa ako lang usay tiglaba kay sila pa man ron. Kinsay mo buhat ana taas ang kamot. Wa ginibuhat. Pulos gid mo mga yawanon. Hain naman tong gitudlo ni Kristo nga love your enemies. Hain naman na. Di mo mutuman ana. Gusto gyud kang mutuman sa giingon sa Ginoo, hate your enemies. Mao na, hasta mga madri nagunay nag-away, hasta mga pari gaunay nag-away. Labaw ng ato mga politicians. Kinsa may mag-una og pakita, si Mother Teresa of Calcutta nagpakita ana, si Saint John Paul II nagpakita ana, ug ang atong mga santo papang gasunod karon nagpakita ni ana. Why kural ang paghigugma
way kural ang pag-alagaray. O mauna si Kristo, ingon siya, ako'y magbuot, unsay buhaton, bisan pa sa adlawng igpapahulay. Unya kung sundo na to siya, mahitabo dayon ang atong tubag sa Salmo. Unsa may tubag sa Salmo? Ang Dios maugayod ang akong hinabang. Di ba? Bahala nagdi mo mamalit og slat, basta humana kog wali, bahala na ang Ginoo ninyo. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios uban sa mahinulsulon ug mapaubsanong kasing-kasing ug muingon kita sa imong pulong luwasa kami o Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang mga Kristohanon muisip sa mga kasuguan sa Dios nga ganghaan ngadto sa kagawasan gikan sa sala ug sa dautan magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga sila nga naghago sa pagpatuman sa balaod ug pangagamhanan makanunayong mangita unsay makahatag og kaayuhan sa katawhan inay patigbabaw nila ang balaod magampo kita sa Ginoo. Sa imong mga pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga sa atong pagsimba sa Dios nga dili nato makita, dili unta kita makalimot sa atong nagkinahanglang mga kaigsuonan nga atong makita, magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang Ginoo moalim kanila nga nag-antos sa nagkadaiyang mga balatian, lawas nun man o espirituhanon, magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga si halangdong tsopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa imong mga pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay makapahulay na kauban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa imong pulong luwasa kami, O Ginoo. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa Sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamton siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang kanam sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa,
ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta sa pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gid tang magsunod sa iyang mga kabubuton, iyang mga pulong dili sa tawhanon nga mga pulong. So padayon tagpalit og slots para sa atong mga projects. Ang 100 pesos nato nga atong ipalit kada adlaw man o kada semana man or kada buwan man, dako kay nag-ikatabang para sa pagpalambo sa atong simbahan. So ang atong grace 100 pesos na 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya ang atong PPSC tag 100 pesos, nya na ay 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years sa atong parokya, nya 16,200 per challenge. Atong pakpakan ang namalit na tog slot, salamat kayo. Nya dayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, 265,000 na ni atong subscribers. Sige lang gyud view, like, share, subscribe kada adlaw. Nya atong palambuon isabuag nato ang
pagtulunan sa Ginoo ang atong mga humili, atong misa kay makatabang-tabang gini pagsulbad sa mga pipila ka mga problema sa katilingban o personal problems. Niya dunay first nato nga General Assembly dinhis parokya karong gabi alas 7:30 atong iampo nga magmalampuson mga tanan nga mga officers sa mandated organizations, mga ministries and movements. Hala apil mo karong gabi ato sang imbitaron ang ato mga barangay officials, labi mga kapitan or ilang representatives nga pwede sag motambong karong gabi. Ug ang ato sang LGU kung naasay makatambong gikan sa atong Office of Mayor, mas maayo sad aron nga maka-desisyon gitag maayo. Unsa may atong himuon, main agenda ang pagtukod, ang pag-create sa atong Parish Pastoral Council o Parish Finance Council. Ana, sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.